citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pulis nga taga Ozamis City nagpabuto sa iyang armas, gidakop sa iyang kabaro. Unom ka mga kawatan ug kanding, apil na ang duha ka minor de edad, samlang nadakpan sa mga pulis. Kakulangon sa supply sa asukar, gibasol sa pagnihit sa supply sa soft drinks. Sa detalye sa atong mga balita, shortage sa asukar ang hinungdan nganong nihit ang supply sa mga soft drinks. Kini subay sa gipagawas nga statement sa mga kumpanya sa soft drinks sa Pilipinas, hinungdan nga limitado usab ang mapalit nga mga soft drinks sa mga gagmay negosyante sa mga wholesale supplier. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Pinaagi sa usa ka joint statement nga gipagawa sa nagunang soft drink bottlers sa Pilipinas kagahapon sa hapon, Agosto 16, gikumpirma ni Romin Diaz, ang External Communications and Sustainability Senior Manager, Corporate and Regulatory Affairs Directorate, nga adunay nahitabong shortage sa bottlers grade o premium refined sugar hinungdan nga nagkanihit ang produksyon sa mga soft drinks. Ang premium refined sugar usa sa nagunang sagol sa kadaghanan sa ilang mga produkto. Gipasalig sa Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated, Pepsi Cola Products Philippines Incorporated ug ARC Refreshments Corporation ngadto sa publiko nga padayon ang ilang pakig-alayon sa ubang stakeholders sa industriya ug sa gobyerno aron mahatagan og solusyon ang problema. Nangayo og pagsabot sa publiko ang soft drinks companies. Nagpasalamat sab kini sa mga konsumidor sa kanunay ug padayong suporta sa ilang mga produkto. Busa ang gagmayng negosyante, gilimitahan una sa paliton nga mga soft drinks sa mga wholesaler supplier niini dinhi sa Davao. Dili lang dinhi sa syudad na bati ang nagkanihit nga supply sa mga soft drinks apan lakip na sa dakong bahin sa Mindanao ug sa Central Visayas. Ug usa sa ginalantaw nga epekto niini ang kalit nga pag-usbaw sa presyo niini. Gipaningkamutan na sa mga soft drinks companies nga mapangitaan og solusyon ang problema sa kakulangon sa premium refined sugar aron mabalik ang paspas nga produksyon sa mga binutilyang soft drinks. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gidakop sa iyang kabaro ang usa ka pulis nga nagpabuto og arma sa Ozamis City kagabi. Ang pulis na destino sa Lanao del Sur nga nakasibat apan naabtan gihapon sa mga otoridad sa usa ka imnanan ug na-recover ang pistola nga gigamit sa indiscriminate firing. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nasikop sa kapulisan ang usa ka sakop sa Philippine National Police PNP human kini nga magpabuto siyang 9mm nga armas. Gila ni Police Major Dennis Tando hipi sa Ozamis City PNP ang nasikop nga pulis nga si Patrolman Ed Bitzer Pila nga nakadestino sa Bacolod, Calawi, Lanao del Sur nga nagpuyo sa Barangay Carmen Annex, Ozamis City. Nasairan nga mga alas 6:30 sa gabi, Agosto 16, nakadawat og taho ang kapulisan sa Ozamis City nga dunay nagpabuto og armas sa Purok 6, Barangay Carmen Annex. Inungdan nga dali nga meresponde ang mga sakop sa kapulisan apan wala na ang suspek sa maong dapit. Gipakita pa sa kapulisan ang suspek og didto kini masikop sa usa ka imnanan sa Barangay Aguada, Ozamis City. Sumala pa ni Police Lieutenant Elwood Malanog nga mao'y nanguna sa pagdakop sa suspek nga wala hinuon magbagahi ang maong pulis sa pagtahan siyang kaugalingon sa diyang ilang gisikop. Na-recover gikan sa posisyon sa suspek ang usa ka sling bag nga gisudlan sa armas nini nga 9mm. Nakuha usab ang duha ka magazine sa armas, diin ang usa nini ang wala nay sulod nga mga bala nga gituang nahurot sa pagpabuto. Sumala pa usab sa amahan ni Patrolman Pila nga usa-usab ka retiradong PNP officer nga problema sa pamilyang hinungdan nga naghubog kini og nagpabuto sa armas.
Iandam na ang kaso nga ipasaka ngadto sa nagmaoy nga pulis. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nasakpan ra gyud sa kapulisan sa lungsod Samlang, Cotabato Province ang responsable sa pagpangawat o mga kanding sa lungsod human nila maaresto ang unom ka mga tao og nasubay nga magparyente ra ang mga suspect. Anyang report ni Marvin Revilla. Nabawi sa tag-iya ang iyang mga kanding nga gikawat human maaktuhan ang mga responsable nga nangawat sa Barangay Pag-asa ug Barangay Nueva Bidamlang, North Cotabato kagahapong adlaw Agosto 16, 2022. Giilang sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila si RJ Josanta, 25 anyos, Miko Biboso, 19 anyos, Dave Queme, 21 anyos, Benji Josanta ug ang duha pa ka minor de edad nga pulos residente sa Barangay Minamaing, Matalam, North Cotabato. Sa report Samlang PNP, naanad na ang mga dinakpan sa pagpangawat ug giingong responsable sa sunod-sunod nga kaso sa pagpangawat ug kanding sa lungsod o ginabaligya sa silingang lungsod, partikular na sa mga karinderya sa Matalam ug Makilala. Sumala sa mga sospek, ang kita sa ilang mabaligyang kanding mo'y ipangbayad sa inutang nilang mga motorsiklo. Diyang nasakpan ang mga sospek, nagpakaaron ingnon pa kini nga dili magkaila. Apan nabisto nga magparyente ra di ay ang mga sospitsado. Sa pagkakaron, ana sa kustodiya Samlang Municipal Police Station ang mga sospek samtang ginaandam na sa mga otoridad ang kasong theft batok kanila. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Nakumpiskahan og armas nga walay lisensya ang usa ka security guard sa Tangub City atol sa implementasyon sa search warrant sa mga pulis kaganihang kaadlawon. Pero gilimod sa suspect nga iya ang armas. Ani ang report ni Neptali Batulenyo. Pinaagi sa search warrant, girunda sa mga sakop sa kapulisan mga alas 4 sa kadlaw na Agosto 17 ang panibalay sa usa ka security guard sa Purok 6, Barangay Makilaw, Tangub City. Nakuha sa panibalay sa usa ka Marlon Batir na sinaryos hamtong ang panuigon og nagpuyo sa naisgutang dapit ang usa ka 38 revolver nga walay serial number og tulo ka mga bala sa maong armas. Gisaksihan sa mga barangay official sa maong dapit, pinagi sa pagpanguna ni Makilaw Barangay Chairman Juan Solaturio ang maong operasyon sa kapulisan. Apan hugtanon nga gipanghimakak sa mismong target nga siya ang nanag-iya sa maong armas. Ang search warrant gipagawa sa sala ni Judge Sylvia Singidas Machacon, Executive Judge sa Regional Trial Court RTC 10, Branch 16, Tangub City. Giandam na ang kaso nga ipasaka batok sa suspetsado. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Napangitaan na karon og paagi sa lokal nga gobyerno sa Nabunturan, Davao de Oro ang ilang mga basura. Kay ang pangandoy lang kaniadto nga i-recycle ang mga makolektang basura, napusla na gyud karon kay gihimo nila kining eco bricks o giapod-apod sa mga eskwelahan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisugdan na sa Environment Resource Section sa LGU Nabunturan ang pagpanghatag og eco-bricks ngadto sa mga eskwelahan sa lungsod. Sa tinguha nga masuportahan ang beautification program sa mga eskwelahan ingon man paghatag og dugang suporta sa natad sa edukasyon. Base sa mga request nga gipadangat sa opisina sa ERS, ang unang batch sa mga eskwelahan nga mamahimong benepisyaryo sa eco-bricks gilangkuban sa Mainit Elementary School, Tagaytay Elementary School, New Sibungan National High School ug Mainit National High School. Dunay mga eskwelahan nga gihimong pathway ang mga eco-bricks ug duna sa eskwelahan nga mihatag og mga materyales sa opisina sa ERS nga gikambyuhan og eco-bricks. Ang eco-bricks ginama gikan sa mga recycled materials sama sa gipulbos nga cellophane ug plastic, mga buak nga mga basyo sa botilya nga giagi sa proseso sa mga trabahante sa Environmental Resource Section gamit ang kaugalingong makinarya sa lokal nga gobyerno. Sumala ni Geraldine Pizaras, daghan na nagpadala og request sa ilang opisina sa ERS nga gustong mahatagan og eco-bricks apan gipasabot ni Pizaras nga prioridad una nila ang mga eskwelahan nga dunay programang Adapa School. Pero giklaro niya nga moabot ang panahon
nga ang gihimong lakang mamahimo na unyang kabahin sa regular nga programa sa lokal nga gobyerno sa nabunturan. Og pwede na nilang taasan ang produksyon sa Ecobricks aron maapuran ang mga organisasyon o institusyon nga gusto sab mo gamit niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Poblasyon Market Central sa Davao City abli na mga di kalidad nga produkto ug pagkaon ginatanyag. O mga sports activity sa ika-108 founding anniversary o Kalibungan Festival sa North Cotabato abli na sab. Mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Giablihan na ang Poblasyon Market Central nga nahimutang sa Madraso Street, Davao City nga nakadisplay ang mga produktong pang-export ang kalidad ug mga lami ang pagkaon. Si Davao City Mayor Sebastian Basi Duterte ang nanguna sa inaugurasyon. Miduyog sa aktibidad sila Vice Mayor Melchor Kitain Jr., City Councilor L. Ryan Alejandre, Conrado and Ladislao Alcantara Foundation President Cecil Dominguez Yuheco ug Alsons Development and Investment Corporation Vice President ug General Manager Julia
Maria Suryaga. Ang Poblacion Market Central ang bagong food, retail o lifestyle destination sa syudad. Nagtanyag kini og dekalidad nga mga produkto nga pang-export diin ginapakita ang identity, artistry o craftsmanship sa mga Davaoenyo. Dunay makitang batik nga malong accessories sa Nina nga dunay mga disenyo nga nagpakita sa mabulokong kultura o tradisyon sa Davao ug uban pa. Gipakita na sab ang Sari Manok inspired mural nga gihimo sa Davaoenyo artist nga si Kublay Milan. Makita sab gawa sa PMC ang iyang hinimong kabaw nga gama sa metal scraps gikan sa unserviceable hospital beds. Ang Poblacion Market Central abli gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi matag adlaw. Gideklara sa 10th Infantry Division sa Philippine Army ang kadaugan, batok and sorohensiya atol sa pagsaulog sa ilang ika-16th founding anniversary. Kapin libo ka mga rebelde ang misurrender sa mga sundalo sa 10th ID. Ani ang report. Gipasigarbo kaganina ato sa kasaulugan sa 16th founding anniversary sa 10th Infantry Aguila Division sa Philippine Army ang ilang kadaugan sa pagbungkag sa kalihukang komunismo diha sa ilang area of responsibility. Sumala ni Department of National Defense Acting Chief ug Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. iyang nakita ang papel sa 10th Infantry Division sa kadaugan sa kasundaluhan ug sa gobyerno. 6 years ago, the 10 ID's AOR was among the AFP's national priority due to the heavy density of enemy presence and activities. Previously, with 17 full-blown CPP NPA guerrilla fronts and 6 Pulangbagani commands or PBC, your AOR has now become a front-runner in combating counterinsurgency in Mindanao. I am confident that under the decisive leadership of your commander, Major General Nolasco Noli Mempin, and with your eagle-like bravery, the 2 remaining weakened guerrilla fronts and regional guerrilla units are nearing their collapse. So, keep on, Noli. It brings me joy to also commend the units, officers, enlisted personnel, civilian human resource, as well as our stakeholders, whose exceptional performance and tremendous contributions enabled the command to accomplish its stated mission. Thank you for being our peace champion. Mato ni Undersecretary Faustino, nasayod siya sa papel nga gihuptan ni Brigadier General Nolasco Mempin ug sa iyang mensahe sa 10th ID, mao kini ang gisaysay ni General Mempin. Paano nagawa ng 10 ID na baguhin ang kaisipan at paniniwala ng aming mga kalaban na mga ng masang na impluwensya nila? Paano binago ng 10 ID ang kanyang operational environment to a point na ilang unit na lang ang ng CPP-NPA ang hinihintay nating madismantle mula sa higit 20 na guerrilla units at libu-libong pulang mandirigma na dating nag-ooperate sa aming area of responsibility. Dito po pumapasok ang pagbabago sa 10 ID at sa pangkabuuang approach ng ating pamahalaan, particularly in the last 6 years sa pagpuksa sa mahigit 5 dekada ng paghari-harian ng CPP-NPA, lalo na po dito sa parte ng Mindanao na ito. We change. Sa pagdeklara sa nasyonal nga panggamhanan sa Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao del Sur ug Davao City nga insurgency free, gikalipay kini sa katawhan kay mosulod na ang kalambuan. Mato ni General Mempin, dakong kadaugan sa kasundaluhan nga nakigbugno patok sa grupo nga miguba sa mga komunidad ug sa kinabuhi sa katawhan ug nahimong babag sa kalambuan sa matag komunidad labi na sa ilang area of responsibility. Sa talaan sa 10th Infantry Division, libuan na ka mga rebelde ug ilang mga gamot kon mas base
sa mga komunidad ang misurrender sukad na itong tuig 2016. Ang kadaugan sa kasundaluhan nakabot tungod sa suporta ang gihatag kanila ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte pinaagi sa programa ug serbisyo sa dihang gipirmahan niini ang Executive Order No. 70 kon ang Whole of Nation Approach to End Insurgency pinaagi sa pagtukod sa Task Force ELCAC. Ang paghatag og pondo ug mga programa nga nakabenepisyo sa mga komunidad nga kanhin nahimong masa sa mga komunistang grupo. Nahimong usa ka dakong tulay nga nahimong insurgency free ang naisgutang mga probinsya ug ang kadaghanan niini sakop sa 10th Infantry Division. Gidayeg usab ni Undersecretary Faustino si General Mimpin. I extend my heartfelt congratulations on the impressive change you have spurred in the 10th ID area of responsibility. Palakpakan po natin ang 10th Infantry Division. Really, they made the difference. Kadaugan ang singgit sa 10th anniversary sa 10th Infantry Division sa Philippine Army dinhi sa Mawab, Davao de Oro. Apan, kining kadaugan nga nakabot sa kasundaluhan, mahimong hingpit lang kung mudaw usab ang matag komunidad sa ilang pakigbisog, batok sa kagutom, ug maghiusang tanan alang sa kalambuan ug sa kalinaw natong tanan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! Usa ka motorsiklo ang nasunog sa probinsya sa Basilan kagahapon. Nakuratan ang mga residente nga duol sa public terminal sa munisipalidad sa Maluso kagahapon dinhi sa probinsya sa Basilan. Sa dihang ilang nakit-an nga nagdilaab ang usa ka motorsiklo nga ginamaniho sa wala na hinganli nga tag-iya niini. Matud pa sa opinyon sa mga pipila ka motorcycle mechanics nga posibleng electrical system ang hinungdan sa pagkasunog niini. Dahilan ng pagliyab ng motor na tumatakbo sa daanan, yung may sugat yung mga wire, yung minsan may leak ang karburador. Kaya yan ang dahilan niya. Tapos may ground ng wire. Minsan umapoy yan pag tumatakbo, umapoy. Kaya pag makapunta yung makapisik lang, konti lang pisik ng gasolina nang galing sa karburador, yan ang pagsimulan ng grounded. Kaya umapoy kahit tumatakbo siya. Maswerte na lang nga walay nasakitan o naangol sa maong insidente. Ug luwasad nga nakapahilayo dayon sa iyang ginamanihong motorsiklo ang driver niini bag-o pa man kini nga gilamon pag-ayo sa kalayo. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Lamitan City, Province of Basilan. Stay safe. Giablihan na ang mga sports activities sa pagsaulog sa Kalibungan Festival sa ika-108 founding anniversary sa probinsya sa Cotabato. Ang mga sports activities gisalbutan sa mga enthusiast gikan sa 17 ka mga munisipalidad ug usa ka syudad. Ani ang report ni Marvin Revilla. Pinaagi sa parada sa mga sports enthusiast gikan sa nagkanilaing lungsod, ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor sa probinsya sa Cotabato. Formal na nga giabrihan kagahapon adlawng Martes ang Kalibungan Sports Activities sa Provincial Capital Gymnasium Amas, Kidapawan City. Kini kabahin sa selebrasyon sa founding anniversary o pagsaulog sa ika-108 ang anibersaryo sa probinsya. Dungan sa pag-abli sa sports event, gilusad usab sa kagamahan ng probinsyal ang True Sports for All program diin sentro ang pagpalig-on sa abilidad sa mga kabatanunan, pinaagi sa pagpahigayon og sports training ug mga torneo nga abli sa tanang Cotabateños. Ang programa nalakip sa 12-point agenda ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza, ubos sa Youth Empowerment and Sports Development Program. Gipahigayon usab ang media briefing diin gipasabot ni Rene Villarico, ang PGO Information Consultant nga adunay maayong relasyon ang LGU ug ang media nga kaabag sa paghatod sa saktong impormasyon ngadto sa publiko. Partner sab ang mga media sa Kalibungan Festival 2022. Ang Kalibungan Festival tigom sa 13 ka mga tribo sa probinsya nga nagpasalamat sa maayong abot sa kaumahan ug naangkon nga kalinaw. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.
mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!